Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Among Langitnon, ug makagagahom nga Amahan, nagadayeg ug nagapasalamat kami kanimo nga imo kaming gihatagan niining lain nga usab nga oportunidad sa paglantaw, sa kaanindot sa kinabuhi, ug sa pagtuman sa among mga misyon, isip instrumento sa pagpuswag. Amahan, pasayloa kami sa among mga kapakyasan, nga usahay among ginatuyo paghimo. Tabangi kami sa pag-usab sa among pagkadili matarong, aron ang among kinabuhi. Mahisibo subay sa mga lakang sa imong langitnong anak. Amahan, panalangini ang among mga paningkamot. Ilabi na kining among panagpulong karon. Giyahi kami sa among pagbansay-bansay. Ug lamdagi kami sa among mga desisyon nga pagahimuon. Hatagi kami sa imong grasya nga kami mamahimong epektibo sa pagbuhat sa among mga responsibilidad isip mga tinugyanan. Panalangini ang among mga plano og proyekto aron makab-ot namo ang among katuyuan tungod ug alang sa imong ngalan. Kining tanan among gipangayo og gipasalamatan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.